Malipayon nga Pasko ang gasa nga nadawat sa 108 ka mga persons deprived of liberty, human sila hingpit na nga gawas ng pinaagi sa gipahigayon nga mass release sa Mandawi City Jail Male Dormitory sa Barangay Basak, Mandawi City, tulo ka adlaw sa apaang Pasko, Disyembre 22. Matod sa bag-ong City Jail Warden nga si Jail Superintendent Jesse James Hingoyon, dili kini ang labing una nga mass release nga gipahigayon sa Bureau of Jail Management and Penology ni ining tuiga. Niadtong Hunyo, nagkapahimos na sa maong programa ang unang hugna sa mga PDLs. Gipasabot ni Hingoyon nga ang mga gipagawas nga PDL nagkapasar sa Good Conduct Time Allowance nga usa ka programa sa BJMP alang sa mga individual nga nakapakita og positibong kausaban, mayong pamatasan ug takos nga makabalik sa katilingban. Ang release na to karon. So a total of 108 ato ang i-release na mga PDL. First of all, sila cooperate sa atong mga activities like welfare development activities. Then they also possess na ilang ipakita ilahang responsibility nila na showcase ilahang character build. Then sila kanang ni-cooperate sa mga guidelines, sa mga policy sa BJMP. So, incentivize sila na maayo ilahang pakisama, ilahang as long as dili siya recidivist, dili siya heinous crime, dili siya repeat offender, na yung mga qualifications po ma'am. Basta first time offenders, pwede siya maka-qualify. Pipila ka mga kabanay sa mga gawas ng nga PDLs ang nag-atang sa gawa sa prisuhan aron tagbuon og hangupon ang pagbalik sa ilang mga hinigugma nga taod-taod nila nga wala makita. Si alias Jessa, usa sa mga nag-atang, nagkanayon nga malipayon siya sa pagpagawas sa iyang anak nga nasulod sa maong pasilidad human nadakpan sa kasong may kalabutan sa ginadiling drogas. Sobrang kalipay mamoy niya. Usa pa mo na gihatag sa Ginoo nga pinaskuhan sa ako pero sakit pa man gyapon kay naa pa man ko'y anak na usa ka buok nagpabilin. Pero bisan pa tuod nga naapay usa, laban lang gyapon ko kay inahan man ta. O bisan pag unsa pa kadugay, ang inahan magpaabot man gyapon. Wala may anak, wala may inahan nga dili magpaabot sa anak. So anda man gyapon himo dawat sa kong anak bisan pag unsay ilang mga sa Apan, may angkon siya nga magul-anon gihapon siya tungod kay ang usa ka anak wala maapil sa mass release karong adlaw. Samtang si Nanay Tina, lumad nga taga Bohol, emosyonal nga mipadayag sa iyang kasubo human ang iyang anak nadakpan sa kasong illegal gambling niadtong Nobyembre 22 samtang sila namista sa Subo. Di ko kasabot sa akong gibati, ma'am. Kay gikan pagkapriso hantud karon akong luha siglag tagap. Kay sukad-sukad karon pamikagingani. Nakualan siya pag pamista na mo sa Birhen ba. Manguli na mi giatangan na gisignit na siya asit. Wa mi kibawon sa yan sa pag-adto niya nagsigihilak. Pero sakit kay paminawon kay sukad karon pa man mi bisan asa gay ko nga dapit. Di ko katuod ako ging tudon para lang makuha gina makagawas gi akong anak. Pasalamat ko senior nga tagaan taon ko ang magkapundok mi bisag pobre mi sa mo ma'am. Ako ang gusto magpundok mi tanang pamilya nako. Matod pa ni Hingoyon, ang maong mass release gipahigayon aron pagpakita og konsiderasyon ilabi na sa panahon sa Pasko. Tinguha sab niini nga mahatagan og higayon ang mga individual nga mipakita og kausaban sulod sa prisuhan sa pagsugod og bag-ong kinabuhi gawa sa pasilidad. Pagmula niya ay, di balik na. Kini si Cinderlyn Trinidad, USGR Com Intern, alang sa My TV Cebu.